Jesus, he said that you have to eat my body, drink my blood, or you have no part, you have no fellowship in me. So si Jesus mismo nagingon igsoon nga kinahanglan nimo kanon ang akong lawas ug imnon ang akong dugo kay kung dili nimo kini buhaton wala kay labot kanako. Remember when Jesus, he was at the well, he was with the woman at the well. Kay hinumdum mo nga si Jesus na siya sa atabay. Pauban niya ang usa ka babayi. He sent his disciples off to get pagkaon. Kaya giingnan niya, ipadala niya, gipalakaw niya ang iyang mga tinunan niya. Sige, panglakaw mo, then pangita mo makaon na to. Then they came back and said, "Hey, Jesus, you want something to eat?" Kunya, nibalik sila, then ilang gipangutana si Jesus kay Jesus. Gusto ka mo kaon? He said, "No, Iningon si I Jesus, have food you know not of." na ako'y pagkaon, na ako'y makaon, nga wala ninyo na hibawi. Hallelujah. And I was thinking during worship, Kunya, naguna-huna kung samtang nagdahig ta, because Marlo, you're not the only one who struggled. tungod kay, samtang nag-worship ta, naguna-una si Daddy, nga dili lang si Marlo I was nag-struggle. thinking, wouldn't it be great to desire Jesus more than food? Diba? Nung naguna-una si Daddy ba, nga, dili ba mas nindot nga, mas nalinguha ta, kaysa sa pagkaon, mas nalinguha ta kang Jesus. Amen. And I think we can get there. I think we can get to that place. So, nagtuo ko nga pwede gyud na nato nga maabot. You'll understand after the message today. Na masabtan ninyo human sa ato ang wali karong buntaga. Okay? So, like I told you last week, I fasted a lot, but this is the first time I ever fasted with just water. No, sama sa giingon ni Daddy sa niagi nga semana nga daghan na siyang mga puwasa nga nagian pero mao ni hangyang first time nga nagpuasa nga wala gyud kanon. So, Kuan ra gyud tubig ra gyud lunlon tubig ra gyud mosulod sa iyang lawas. so I'm doing it with you. Nung busa kauban nato si Daddy nga naga-fasting. Amen. For Marlo, I was like the last 15 minutes of the 48 hours. You understand? Nung katapusan nga 15 minutos sa 48 ka oras or sa Oh. duha ka adlaw nga nagpuasa siya, I'm watching the clock, baby. nagsige siya gatubang sa iyaang orasan ana siya. Same. I got my food's already on the stove ready. No nga, sige siya glantaw sa orasan ba nga andam na raba kong pagkaon oh, natakang na nako. And I'm like, Like father, like son, pareha gyud tanan. 15 more minutes, Lord, we can do it. No? Eh, sige siya gingon, nga 15 na lang gyud ka minutos, Lord. Hapit na, mabuhat na to ni kaya na to ni Lord. Diba? Diba? You can, Kami yeah, you're not the only one. Samparay sa kuan eh. But I believe with all my heart there will be great power in our sacrifice this year. Amen. Apa nagtuo ko nga adunay dako nga gahom sa ato ang pagsakripisyo karon tuiga. Alam na mo, next week, sunod semana. Woo! Tulo na po. 3 days. Ah, So bangandam igsoon tungod kay sunod semana tulo na pud ka adlaw ang ato ang pagpuasa. Wednesday, Thursday, Friday, no food, only water. So sugod ta Wednesday, Miyerkules, Huwebes o Biyernes walay kaon-kaon. Wala jud pagkaon, walay solid, tubig ra gyud atong imnon. Dili pwede gatas, dili pud kape. If you didn't do it last week, you might not be ready for 3 days. That's why we're going 1 day, 2 days, 3 days, 4 days. No, so kung wala ka naka-apil sa niaging semana, pwede gyapon ka moapas, basin makalitan ka sa tulo ka adlaw, so sugod ra gyud gyapon sa usa ka adlaw. Amen. But look at it like this, Exos. Apan lantawas sa ingani nga pamaagi You igsoon. have choices. Naa kay pagpili. You can have hot water or you can have cold Oh, water. di ba? Naa kay pagpili, naa kay kapilian kung unsa mo pwedeng imnon, pwedeng init, pwedeng bugnaw. Hallelujah. Oh. Basta water. Basta water. I had both. No, si Daddy duha, ako po. Siguro ka na. Sige lang po CR lagi. I always go to the CR. All That's where I night, pray. all day and all night. Mm. Yeah, all night too for me. Nas, Daddy po dyan tibok adlaw, tibok gabi. Sige siya bahas-bahas sa CR. Yeah. May prayer room. So, Exxon, we can do this. Hallelujah! Ikson, mabuhat na to ni. Kaya na to ni. Amen. Amen. Don't forget, you're all invited to fast with us. No, ayaw mo kalimot, Ikson, nga para ni siya sa tanan. Kitang tanan, gi-invite, ginaimbita nga magpuasa. And if you mess up, Dayon, kung mapakyas manggani ka,
If you can't handle it, then you just have to eat something. No, dahil kung dili na gyud nimo kaya, dahil matintal gyud ka or kana bitong kinahanglan na gyud nga mukaon ka. Wala hilak. Ayog ya. Just start over. No? Okay, we just keep going forward. Oh. So kung for example, napakyas ka, nakakaon gyud ka or kana bitong nagpangurog rin ka, kinahanglan gyud ka mukaon. No? Padayon, no kanang pwede ba gyud ka magsugod balik? Ayaw, guilt and shame. Don't Oh. know. Ayaw tuguti ang kanabitang mabati nimo nga, di lang gyud tingali dawaton sa Ginoo kung pag-fasting kay napakyas ko. No, dawaton jud na ni Lord. Okay na? Amen. Amen. We can do it. Igsoon. Mabuhat nato igsoon. Ko kay himuan, promise. So we're fasting for many reasons. When we learn how to fast and pray, how to die to our own self-will, go through this sanctification process and understand it's by faith in the work of the Holy Spirit, we are transformed, igsoon. Amen. No igsoon sa diha nga makaton tao nga magampo ug magpuasa kay ato ang ginapatay ang atong kaugaligong unod nun nga magpagbulutan. Dayon sa atong pagbuhat ana ginasanctify ta ni Lord, ginalahi ta niya. Dayon ngadto nga mahimo ta ang bag-o. Mausab ta ngadto sa iya ang himahe. So learning how to deny our flesh, what it's crying out for, So ang pagkaton igsoon unsaon sa pagdumili, unsaon ang pagdumili sa kung unsay hilak sa ato ang unod. it gives us spiritual power to overcome the Muhatag flesh. muhatag sa ato ang igsoon ug espirituhanon nga gahom nga makabuntog ta sa ato ang unod. Makadaog ta sa atong unod. Spiritual power from the Holy Spirit. Di makadawat ta og gahom nga espiritual gikan sa balaang espiritu. So how did Jesus get his power and authority? Diba giunsa man igsoon nga nadawat ni Jesus ang iya ang gahom ug awtoridad. But remember what I told you last week. How did it start? No? Hinumdumi kung giunsa niya pagsugod sama sa iyang giingon sa niaging Do you remember? semana. Hinumdum mo? Luke chapter 4. Lucas 4. How many Yes. days did Jesus fast? Pila siya ka adlaw? 40 dias. Correct. 40 days. 40 dias. It says that he went in to the wilderness. The Bible actually says the Holy Spirit drove him into the wilderness. No? Sa Lucas 4 igsoon, mabasa nato nga ang balaang espiritu mao'y nagguyod, nagbira, nagtultol niya padulong sa kamingawan para magpuasa o 40 dias. And for most of us, when we're in the wilderness, we're like, Lord, what did I do wrong? No? Sa daghan nato kasagaran sa ato igsoon pag moagi tag kamingawan, kay natin mga pangutana nga, Lord, unsa may ako nabuhat? Unsay sayo pang ako nabuhat? Maybe, pwede. He drive you. Di ba? Holy Ghost. Wala ta kabalo? Spiritual, he drive you. Wala Like ta a motor kabalo? cab driver. Nga basin Into igsoon. the wilderness. Nga basin di ay nganong naata sa kamingawan tungod kay ang balaang espiritu mao'y naggiya nato padulong sa kamingawan. Siya mo'y nag-drive, siya mo'y nagmaneho nato. And it talks about Jesus going into the wilderness. He was submitted to the Holy Spirit. No, dayon, ningon diha sa Lucas 4 nga ilalom siya or nagpaubos siya sa gahom or sa pagmando sa balaang espiritu. He had learned how to walk in the Spirit, Nakaton siya unsaon paglakaw sa espiritu. to not fulfill the lust of the flesh. Aron nga dili niya mabuhat kung unsay tawag sa iyang unod. And because he walked in the Spirit, when the Spirit of the Lord drove him into the wilderness, he went. Nya tungod kay naglakaw man siya sa Espiritu Santo, sa diha gagigiyahan siya, gitultulan siya sa balaang espiritu sa kamingawan, mikuyog siya. But then after 40 days, it says he came out under the power of the Holy Spirit with authority. Amen. No, apan, Great power. ningon po diha igsoon nga human sa iyang pagpuasa sa 40 dias, migula siya gikan sa kamingawan
nga naay gahom ug awtoridad, dakong gahom ug dakong awtoridad. And this is when he began his ministry. Unya ayha pa siya nga nagsugod sa iya ang buluhaton. This is when he really started to display the power of God. Diha dayon nga nagsugod siya nga napakita niya ang gahom sa Ginoo. No, I don't know if you ever thought about this before, Igsoon. No wala ko kabalo igsoon kung nahuna-hunaan na ba nimo sa una. But this authority and power is not all that Jesus had. No apan kini nga awtoridad ug gahom dili lang ni mao ang naa kang Hesus. For miracles and healing, Para sa signs and wonders. milagro, kaayuhan, mga timailahang mga butang. First, he went through the wilderness and learned how to die to his self-will. No una, nakaton siya unsaon nga mamatay gikan sa iyang kaugalingon nga pagbulutan. And under the power of the Holy Spirit, he learned how to overcome the sin nature. He learned how to overcome the flesh. Unya ilalom sa balaang espiritu igsoon, nakaton siya kung unsaon nga maglakaw nga madumilian ang iyaang kaugalingong unod nung kailibgon. Now, the Bible talks about Jesus. He was born of a woman, right? Di ba? Kay nandun mo igsoon nga si Jesus gipanganak sa usa ka babayi. So he was all man and he was all God. But pa sa butigsoon, gatos porsyento nga si Jesus tawo, gatos porsyento pod nga si Jesus Ginoo. His mother was flesh and blood. His father was heavenly Father. No tungod kay naman pud siya unod ug dugo nga gikan siya sa iyang inahan nga si Maria, ug ang iyang amahan gikan sa langit. And what's important to understand is Jesus, born of a woman, also had the sin nature. Buot pa sa butigsoon, kinahanglan nga masabtan diay nato nga si Ginoong Jesucristo bisan pag Ginoo siya tungod kay gipanganak siya gikan sa sabakan sa usa ka inahan, naapod sa kinaiya nga makasasala sa iya. Yet he never sinned. Pero wala siya nagpakasala. How did he do it? Yun sa tuniya. He wasn't depending on himself. Wala siya nagsalig sa iyang kaugalingon. See, when we go into fast and prayer, we don't depend on self. Buot pa sa butigsoon, sa diha-diha nga mag-ampo ta o magpuasa ta, dili ta pwede nga mosalig sa atong kaugalingon. We have faith in Natay, Jesus Christ. ang atong pagtuo diha kang Hesus. Amen. We have faith in the Holy Spirit. Natay pagtuo diha sa balaang espiritu. Because with Christ, we can do all things. Tungod kay diha uban kang Kristo Jesus, mabuhat nato ang tanang mga butang. Amen. So- Amen. It's not that we don't have faith sometimes. Nung dili buot pa sa butigsoon nga wala tay pagtuo usahay. So when we struggle, No sa diha nga natay mga pakigbisog o pakiglimbaso. we tend to look at ourselves. Kasagaran ng atong ginabuhat, naglantaw ta sa atong kaugalingon. We condemn ourselves. Kasagaran nato ang ginakondinar ang atong ginaduot ang atong kaugalingon. Why can't I do it, Lord? Why can't I do it? Di ba magsige tag pangutan ng tawa, dili na po na ako mabuhat, ano di naman po na ako ni mabuhat, Lord. Because you can't do it. Kay ikaw mismo igsoon, kung ikaw, di gyud na nimo kaya. Flesh can never do it. Kay kini atong unod, dili gyud niya kaya. That's why we have faith in Jesus. Mao nga gani nga ang atong pagtuo diha kang Jesus. Faith in His ability to change us and transform Nga ang us. atong pagtuo igsoon, atong isang at diha kang Jesus nga naa siya'y kakayanan nga bag-uhon ta, usbon ta. So it's on this power, Kini this nga gahom, authority kini nga otoridad that we seek. nga ato ang gipangita. It's not just for miracles and healing. Dili lang isa para sa mga milagro o kaayuhan. It's for the inner working of the Holy Spirit to overcome the Hallelujah. flesh, to Amen. overcome the sin nature. Diba? No, para po siya igsoon, sa sulod, kinasuluran nga buluhaton sa balaang espiritu, nga tangtangon, patyo ng ato ang unod nung kailibkon. Because we'll never overcome the flesh through our own strength and own ability. Kay igsoon, dili gyud nato kaya nga buntugon Never. ang atong kaugaligon nga unod nung kailibkon, or ang ato ang unod, pinagi lang sa atong kaugalingong abilidad. So, Ixon, we have to learn to believe the Bible, Mga igsoon, kinahanglan nga makatunta, nga mutuo ta sa Biblia. receive it by faith, Unya, dawaton nato ang iyang gingon sa Biblia pinagi sa pagtuo tanan. and depend on Him to do the work in us. Unya, mosalig ta nga siya mo'y mubuhat sa atoa, or mamuhat sa atoa. This will cause you not to strive so hard. Aron nga igsoon, ang resulta ani, dili na tamoy maningkamot, dili kita mo'y nagkadusingon sa pagpaningkamot. Amen. Does this make sense to you? Nasabtan nato, nakarelate igsoon. Amen. Hallelujah. I struggle just like you. No, parehan sa inyo ha, napod siya struggle. I have the same Pareha sa struggle. atoa. Pareha na tag struggle.
But I never get into guilt or shame or Pero- condemnation. Never. Dili gyud niya pasagdaan ang iyang kaugalingon nga iya ang duton ang iyang kaugalingon or ikondenar or maulaw na siya sa Because I Ginoo. trust in the Lord's ability to do the work in me that impossible for me to do. Tungod kay nagsalit ko ang akong pagtuo naa sa kakayanan sa katakos sa Ginoo nga bag-ohon ko nga usbon ko nga dili nako kayang Amen. buhaton. And you can do the same thing. Ug pwede po na nimo mabuhat igsoon. Okay, believe what the Word of God says about you. Tuohi kung unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo mahitungod kanimo. And Ixaon is just a choice. Igsoon pagpili man ni siya, kita mo pili. Hallelujah. It's a choice. Pagpili siya, Faith is not a feeling. It's not an emotion. patungod igsoon ang pagtuo dili man siya pagpati, dili siya emosyon. It's a choice. Pagpili ang pagtuo. You understand that? Nasabtan nato, So faith, busa ang pagtuo, it's the substance of things hoped for. mao ang substansya or ang kinatibukan sa kung unsay atong ginauman. The evidence of things not seen with the eyes. Ang ebidensya or ang pagpamatuod sa mga dili makita sa atong mga mata. It's not seen. Bot pasabot, dili nato sa makita nga pisikal. Amen. We don't wait to see it with our physical eyes before we have it. We see it with our spiritual heart. I already have it because Jesus said in His Word, it was mine. Amen. No, dili day nato kinahanglan igsuon nga makita pinaagi sa ato ang mga mata nga pisikal apan pinaagi sa mata sa atong espirituhanon nga kasing-kasing nga dawato nato siya mugay na maingon ka nga nigbasa nimo ako ni dawato nako ni kay niingon si Jesus nga ako ani nagsaad siya. So Amen. did Jesus abandon you? So si Jesus pa igsoon gipasagdaan ba kaniya? No. No. He can't abandon His children. We abandon Him, He don't abandon us. Diba? Si Ginoong Jesus igsuon, dili gid na siya mo abandona, mo biya sa iyang mga anak. Kita mo makabiya sa iya, pero sad nungka nga di gid na siya makabiya sa atua. That's right. Okay, you believe the Word of God? Nagtuo ba ka sa pulong sa Ginoo? Amen. Let's see what the Word of God has to say. Nataw na to sa giingon sa pulong sa Ginoo. Everyone go to 2 Peter chapter 1, please. Ang tanan mula ato ta sa ikaduhang Pedro kapitulo 1. We're going to start right here in verse 1. Wow. Sugod ta sa bersikulo 1. Ikaduhang Pedro 1:1. Down the mo? Andam na mo? Amen. Simon Peter, a servant and apostle, special messenger of Jesus Christ to those who have obtained an equal privilege of like precious faith with ourselves and through the righteousness of our God and Savior, Jesus Christ. Si Simon Pedro, ang alagad ug apostol, espesyal nga mensahero ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga midawat nakadawat sa equal or patas nga pribilehiyo sa mao nga bililhon nga pagtuo sa atong kaugalingon diha ug pinaagi sa pagkamatarong sa Ginoo ug ni Ginoong Jesucristo. So may grace, God's favor and peace, which is perfect well-being, all necessary good, all spiritual prosperity, and freedom from fears and agitating passions and moral conflicts be multiplied to you in full personal, precise, and correct knowledge of God and of Jesus our Lord. Moabot managhan unta nganha kaninyo ang grasya, ang pabor sa Ginoo, ang kalinaw nga mao ang hingpit nga kaayuhan sa kinatibuk-ang pagkatawo, ang tanan nga gikinahanglan nga maayo, ang tanan nga espirituhanon nga kadagaya, ang kagawasan gikan sa tanang kahadlok ug sa tanang mga nag-agulo nga mga pagbati ug mga moral nga mga kalisdanan sa sulod. Diha sa tibuok, personal, insakto nga kahibalo sa Ginoo ug kang Hesus nga mao ang Dios. Did you get that, Ixon? Kasabtan nimo igsoon, Amen. Freedom from fears. bud pa sa igsoon kagawasan sa tanang kahadlok. Hallelujah. This is what's available to all of us. No, so available di ini, naandam na di ini para sa tuang tanan. Do Amen. we have any fears? Nabatay mga kahadlok sa tuang kaugalingon. Amen. Fear, failure. No, dati kahadlok nga mapakyas, kahadlok nga masayo. Pinood. I can't do it. Moingon ta nga di na ko na kaya. Yes, you can. Kaya nimo na.
'Cause Amen. why the big face? God said you can. Nung anong kaya, tungod kay, ingon si Jesus nga kaya na Would you to. like to be free from freedom or free from fear? Gusto ba ka nga mahimong gawas ng gikan sa kadlo? Amen. Hallelujah. Trust in Jesus. Salig kang Jesus. Hallelujah. Put your faith and trust in Him Ibutang ang imong pagsalig ug pagtuo kang Jesus. and not in yourself. Dili sa imong That's kaugalingon. right. Freedom from agitating passions. Nung kagawasan gikan sa tanang mga nag-agulo nga Anybody mga here? pagbati. Anybody here have agitating passions? Nung nabatay mga nagkaguliang ang mga pagbati igsoon. Amen. Sabi tong di Do ka you kasabot. know what the agitating passion is? Kasabot mo ang mga nagkaguliyang nga mga pagbati or mga tinguha. Anong gaurus-urus. What's one of the agitating passions of young people? Unsay kasagaran nga mga nag-urus-urus nga tinguha sa mga batanon? Yeah, that word. S-E-X. Oh, sex. Oh, you said it. In church. Oh my God. Oh my Lord, I lost my salvation. Makikilawas. Oh, Nag-urus-urus ba? you're so quiet now. Anong hilong? Maigo na. No, Dad, I never have agitating passions. Basta makaingon kay igsoon nga, wala ko kay mga gaurus-urus nga mga pagbati. Would you like to be free from agitating Gusto mo ka passions? nga mahimong gawas to na igsoon? Don't look so holy. Don't look so holy, you older women. Ay! You older men too. Oh. Don't look so holy, I know. Sa mga idaran na daw nga mga lalaki o mga babae, dili daw nga ayaw daw ninyong ipabalaan-balaan ang inyong nawong nga. Wala siya kilabutan na. Passion for the things of the world. No? Nga mga pagtinguha ba sa mga butang nining kalibutana? Di ba? Amen. So we can be free from that. Pwede po ta mahimong gawason gikan ni ana We're going to igsoon. learn how to be free today. Unya makaton ta karong adlaw unsa nga mahimo tang gawas ng gikan ni ana. Amen. When you have correct knowledge of God and Jesus Christ our Lord, when you have correct understanding No kung of aduna who tay, He is in your life, you will help you to get set free. kung aduna tay insakto igsoon nga kahibalo or pag-ila kang Ginoong Hesukristo, nya makat-on pud ta unsaon nga mahimong gawas nun. From fear and agitated passion. Gikan sa tanang kahadlok ug mga nag-urus-urus nga mga pagbati. Hallelujah. Diba? Hallelujah. Amen. Okay. Verse 3. For His divine power, listen to this, Iksoon. Paminawa ninyo ni igsoon. His divine power has bestowed upon us all things that are requisite and suited to life and godliness. Amen. No tungod kay ang iyang langit nun nga gahom gihatag na o gitakda na alang kanato diha kanato gihatag kanato ang tanang mga butang nga gikinahanglan ug angay sa kinabuhi ug Dios nun nga pagkinabuhi. Okay. Through the full personal knowledge of Him who called us by to His own glory and excellence, virtue. Hallelujah. No? So, pinaagi sa hingpit personal nga pag-ila o kahibalungan ha kaniya nga siya mao'y nagtawag kanato pinaagi ug ngadto sa iyang kaugalingong himaya ug sa pinakamaayo nga Okay, hiyas. let's start up. For His divine power has been bestowed upon us. Nabuot pa sa butikson ang langit nun nga gahom sa Ginoo gihatag na niya sa atoa or iyaan ang gipaambit ba? Do you believe that? Madawat ba na nimo igsoon nga naa nimo ang langit nung gahom niya? We're not talking about human power, we're talking about divine power. Nung wala ta naghiskot diri igsoon og gahom nga pangtawo or gahom nga tawhanon apan langit nun nga gahom. Amen. If I got divine power, Dad, why I struggle? No basin makapangutana ka kung na ako langit nun nga gahom naman lagi ko struggle. Because we haven't learned how to tap into it by faith yet. Nung tungod kay wala pa ta nakaton unsaon nga mahawiran or kana bitang mabarugan or matindugan gyud nato na pinaagi sa ato ang pagtuo. The first step is recognize the Word of God and say, yes, I have
been given divine power. I may not be walking in the fullness yet, but by the power of the Holy Spirit and the grace of God, I will. Amen. No, busa igsoon, magsugod yun sa tanan, sa pagtuo, sa kung unsay, giingon sa pulong sa Ginoo nga, moingon ta sa itong kaugalingon ba nga, gihatag na sa akoa ang langit nung gahom. Tinuod, wala pa na ako ni nalakwan sa kinatibukan, pero moabot ra gyud ang panahon nga lakwan ako ni sa kinatibukan. By faith Pinaagi sa pagtuo, in Jesus Christ. diha kang Ginoong Jesucristo. Okay, oh, it gets better. No, mas magkanindot pag yung igsoon. Verse 4. Versikulo 4. By means of these, He has bestowed on us, He's given us something else. Hallelujah. No, pinaagi ni ini, tungod ni ini, gihatag niya kanato His precious and exceedingly great promises. ang iyaang nabilinhon mo kinabihan kadako o daghan nga mga saad. Precious, No, bililhon. great promises. They're not, wala gamay, No, dili gagmay ang dili saad. gamay, Dili gagmay ang saad. Ang mga saad niya. precious, Dagko. great promises. Bililhon niya dagko pagyud nga mga saad. So that through them, through the promises, you may escape. Hallelujah. Aron pinaagi ni ana nga mga saad, maka-iskapo or makaikyas kamo. Amen. Through the promises that we may escape. No, pinaagi sa mga saad nga makaikyas kita. Escape what? No, unsa itong ikyasan? I'm so glad you asked. No, salamat nga nangutana ka. It's right there in your Bible. Na diha sa imo ang Biblia. So we may escape by flight from moral decay, rottenness, corruption that is in the world. Hallelujah. Aron nga makaikyas kamo gikan sa corruption. O buot pasabot ka na nagkadaot or nagkabulok, nagkaguba nga kahimtang gikan ni ining kalibutana or naa ni ining kalibutana. We have the power to escape corruption in the world. Buot pasabot igsoon, naaday nato ang gahom nga makaikyas ta gikan sa kaguba, kadunot, kabungkag, kaguba ni moral ining. rottenness. No nga makita nato sa tong palibot nga naay kabulok sa moralidad or sa pamatasan. Because of covetousness, lust, and greed, and become sharers, partakers of the divine nature. No nya kini nga mga kaguba kabulok igsoon tungod sa pagka masinapawon, no tungod sa pagpanapaw sa mga kaulag, sa mga kahako. O mga mahimo kitang tigpaambit sa langit no niya nga So kinaiya. it's on the corruption. The corruption is due to the sin nature. No, so nganong naay kaguba, naay pagkabungkag sa kalibutan igsoon tungod sa kinaiya nato nga makasasala or kinaiya nga makasasala sa tawo. But every human being is born with the sin nature. Mga pantanang tawo nga gipanganak igsoon diri sa planeta kay naay kinaiya nga makasasala. And he's saying we escape how? Mga pan, nasa gingon diri What did nga he give you? unsaon daw nato pag-ikyas gikan ani pagkabulok, pagkaguba nini kalibutana. Sige hatag sa Ginoo. Become sharers, partakers of the divine nature. Hallelujah. Buot pa sa mutigsoon, mahikyas nato ni pinaagi sa pagpaton tungod kinadawat na nato ang langit nun nga kinaiya ni Hesukristo. So faith is the key, Iksoon. Buot pa sa mutigsoon, ang yabi nga atong gamiton, pagtuo. You need the key to go through the doorway. Kinahanglan nato og yabi para makasulod ta sa pultahan. Diba? Amen. So faith is the key to receiving divine nature. It's already been given to us. Nung pagtuo igsoon ang atong gamiton para nga malakwa nato ug madawat nato ang kinaiya ni Jesus nga langit nun tungod kay gihatag naman niya sa atuanaan na nato. Amen. So I'm asking the Holy Spirit to help us today to make this shift in our huna-huna that I have His divine nature Amen. living in me. Hallelujah. Busa akong ginapangayo sa balaang espiritu
nga tabangan ta nga adunay kabag-uhan sa atong panghuna-huna nga madawat nato nga naa na nako ang kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga langit nun nagpuyo sulod sa ako. Do you have His divine nature in you? Naa ba nimo ang langit nun nga kinaiya ni Jesucristo? If you don't, then you need to get saved. You need to Nexon. get born again this morning. No, kay ngano igsoon, kung moingon ka nga wala nimo ang langit nung kinaiya ni Ginoong Jesucristo, basin kinahanglan pa ka nga maluwas. Basin wala pa ka naluwas. But if you're already born again, you've been given His divine nature. Pero, kung born again na gani ka, kung natao na kapag-usap, naa na nimo ang iya ang langit nung nga Oh. kinaiya. Dad, why don't I feel like it? Dayon mo ingon na punta, Dad, nganong dili man ako mabati nga langit nun ko? Because faith is not a feeling. No, kaya nga naman igsoon, ang pagtuo, di lagi sa pagpati. Faith is not an emotion. Dili sa kanabang emosyon, nga dili nimo kinahanglan sa mabati. Faith is a choice. Tungod kay ang pagtuo igsoon usa ka pagpili. Even though I'm not walking in it, Jesus said that I have His divine nature and I receive it, I believe it, and it's mine. Amen. Amen. No, moingon ka ba sa imong kagaligon nga bisan pag dili na ako makita, di na ako mabati, nga langit no nang ako ang kinaiya, pero niingon man si Jesus nga gihatag na niya sa ako usa gidawat ako ako ani. So let's get this settled in our heart this morning and so on, that we have been given His divine nature. Amen. Hallelujah. Busa igsoon dawaton gyud nato sa tong kasing-kasing nga kung bisiho na to tong kagalingon ba, naa na gyud na ako ni. Nadawat na nako ni. Nadawat na nako ang kinaiya ni Jesus. So why did we get this divine nature? No, so ngano man nga naa nato, nganong nadawat man nato ang kinaiya nga langit nun. Verse 5. Sa 5. For this very reason, adding your diligence to divine promises, employ every effort in exercising your faith to develop virtue. Amen. No, tungod niini nga rason, idugang sa inyong pagkamakugihon sa langit nun nga mga saad, gamita ang tanang mga pagpaningkamot sa paggamit sa inyo ang pagtuo aron nga mutubo ang inyo ang pinaka maayo. So what is our part? No, unsa may ato ang parte? Unsa ato ang kinahanglan buhaton? What's our part? Unsa ato ang buhaton? Make every effort Mubuhata sa ato ang parte in exercising your faith. sa paggamit sa ato ang pagtuo. Amen. See, the effort is in your faith. No, buot pa sa butikso, ang ato na yung pagpaningkamot is equal to pagtuo. Pagtuo ang atong gamiton. Faith in what? Pagtuo sa unsa? Yourself? Sa ato ba ta dapat? Walang tao sa atong pagtuo? Atong kagaling kusog? Ayan ako ni, kaya ako bubog I muscles. know it's not very big. She's looking at it like, I'm not impressed. Faith in that? No. No, lang tao ba ta sa atong kagalingon nga kusog? Faith in bright kaayo? No, tungod kay maalamon ta, daghan kong nahibawan sa school? No. Dili. Faith in Jesus Christ. Apan pagtuo kang Ginoong Jesucristo. In His Word. Sa iya ang pulong. I don't feel it. I can't see it. I don't understand it. But you said it was mine, and I'm going to take it by faith. Amen. Dili na ako mabati, di ko kita, wala ko kasabot kung ako na bagyod ni, pero kiningon man ka nga ako na ni, gidawat na ako ni, o gamito na ako ni sa pangalan ni So Jesus. Hebrews chapter 4 says to strive to enter into rest, No, into sa- the rest of the Lord. Sa Hebrehanon 4, mingon ang pulong nga, musulod ka mo diha sa iyaang kapahulayan. Striving is not human effort, Iksoon. The striving is faith. Amen. No, ang pagpaningkamot tiksoon, dili pinagi sa tawhanon lang, nga pagpaningkamot apan, ang pagpaningkamot di ay mao ang paggamit sa tuwang pagtuo.